Nakauli na sa iyang pamilya ang mananagat nga si Leon Morales nga taga Baganga, Davao Oriental. Nobyembre 19, 2024, nagpalaod si Morales aron mangisda apan wala na makauli ug missing kini. Saysay niya nadaot ang makina siyang pump boat ug nagpaanod-anod na lang sa Pacific Ocean. Kagahapon sa buntag Nobyembre 20, nahulog sa dagat ang iyang bugsay ug iyaha kining gisalom apan nalayo hinuon siya sa pump boat ug naglangoy-langoy na lang kini sa pamasid nga makaabot sa isla. Tungod sa iyang determinasyon, nakakita siya og hayag sa suga sa usa ka beach sa Barangay Langka sa Mati City. Mao nga nagpadayon kini og langoy ug alas 11 kagabi naabot gyud niya ang baybay sa Siging Langoy. Mao nga nakapangayo kini og tabang sa mga barangay officials. Pero nasayran nga kagahapon pa di ay sa hapon nakit-an ang pampot sa Barangay Langka. Ipag-ato na ako, mga purokman, daw na, Sir, ako rin ba ito'y naanod na rin, Sir? Ikaw ba si Leon? Oo, Sir. Matulid ko dahil sa kapitan. Hindoon siya. Nagipakaon ko dito. Nagkita na sa iyang pamilya si Morales sa tabang sa LGU Mati pinagi sa CDRRMO o CSWDO o gihatagan og relief package nga makatabang sa pag-recover human sa insidente ug nakauli na kini sa Baganga dalang istoryang survival ug paglaom.